Malipayong gisugat sa mga kabanay ug higala ang bar examinees sa ulahing adlaw sa bar examinations sa managlahing testing venues sa Mindanao. Ani ang report ni Argil Relator. Dili gayud lalim alang sa bar examinee nga si Marion Lawrence Lara ang ilang giagian aron lang makatake sa bar examinations human makapilang beses nga na-postpone ang exams ingon man daghang kabaguhan ang gipatuman. Busa nanukad gayud siya sa tanang aspeto. Emotionally kay lagi nga di ba na yung mga postponement, so dapat i-maintain lang imong focus, imong grit, persevere. So ginakondisyon ako akong mind. Then of course spiritually, so grabe ang prayers na unta ang efforts nimo, hopefully i-grant na favorable ang results thereafter. Gikonsidera niyang home court advantage nga dunay testing venue sa Davao City. Sanglit nakauban niya ang iyang pamilya nga todo ang suporta kaniya. Mao na tanan ang gadagan while ga-answer ko during the exam. So halo kulba, anxiety, nya nay prayers in between nga unta Lord i-sustain me all throughout the end of until the second day of the bar exam. To be honest sir, nalipay ko kay nahuman na. Dili ingon nga kanang confident kay kasi mong answer, but the fact na nahuman na siya and you were able to survive the process pa. Sa last day sa exam ni adtong Domingo, ubay-ubay ang mga nag-atang gawa sa testing venue sa Bangkal, Davao City alang sa tradisyonal nga salubong sa bar examinees. Sadya silang gi-congratulate sa mga kabanay o higala human nga malampusong nahuman ang duha ka adlaw nga exams. Duna may pagdagsa sa mga kabanay o higala, labi na ang mga kaubanan sa fraternity pagkahapon. Hinuon, nagdugang og puwersa ang mga otoridad aron masiguro nga malinawon ang paggawa sa mga examinees ug matuman ang social distancing. Walay mga kakulian nga atong natala during sa 2 days nga bar exam na gipahigayon sa Ateneo de Davao University Senior High Campus. No? Actually, naging successful yung bar exams na naghihimo sa duha ka adlaw. First time diri sa Davao City sa mga taga Mindanao nga mga bar examiners. Sa Zamboanga City, nag-atangsab gawas Ateneo de Zamboanga University ang mga kabanay o higala sa bar examinees alang sa salubong, lakip si Mayor Ben Climaco. Anaa sa 242 examinees gikan Zamboanga City, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu ug Tawi-Tawi ang nisalmot sa labing unang digitalized ug localized exams. Wala say kakulian nga natala ang Zamboanga City Police Office atol sa duha ka adlaw nga bar exams. Sa Iligan City, balloons, bouquets ug tarpaulins nga dunay nakasulat nga greetings ang bitbit sa mga kabanay o higala sa bar examinees gawas sa Mindanao State University, Iligan Institute of Technology, agig pagsugat sa bar examinees. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.